rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Cast the mighty from their thrones and raises up the lowly one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my My Lord. soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Cast the mighty from their thrones and raises up the lowly one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my My Lord. soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God.
coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.
Bisan pa man sa mga katalagman nga ato ang natagamtaman sa ato ang kinabuhi, padayon ta nga mag-alagad o magmahal sa Dios. Sa hamili nga paagi makaigsunan, atong iampo ang tanan nga nagkinahanglan sa kaluoy o pasaylo nga Dios nun. Ang tanan nga nangamatay, ilabi na sila nga namatay in a tragic way. Iampo usab nato ang tanan nga padayong nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese of Cebu through CCTN, pinaagi sa ilang pamisa, sa ilang maayong kabubuton, o sa ilang pagdasig. O sa katapusan, iampo nato ang ato ang tagsa-tagsa o katilingbanon nga mga katuyuan. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaka ninyo. Hinulusulan ta karon ang tanan natong mga kalapasan, aron kita mahimong andam nga mosalmot niining balaang panagtigom. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, among magbubuhat ug mag-agak, himoa nga magalagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing.
ug nga makadangat kami sa imong pasaylo, dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Ang kasuko ug ang mainitong buot maoy mga makalilisang nga butang, apan ang mga makasasala naghupot ni ining duha. Ang Ginoo nagtimaan sa imong mga sala, ug kun manimalus ikaw sa usa ka tawo, ang Ginoo manimalus usab kanimo. Apan kun pasayloon mo ang usa ka tawo nga nakasala kanimo, ang imong mga sala pasayloon kun magampo ikaw. Dili ikaw makapaabot nga ang Ginoo magpasaylo kanimo samtang maghupot ikaw og kaligutgot batok sa laing tao. Ikaw mismo usa ka makasasala, ug kun dili ikaw mupasaylo sa laing tao, walay ikay katungod sa pag-ampo nga ang Ginoo mupasaylo kanimo sa imong mga sala. Kun dili ikaw makawagtang sa imong kasuko, dili ikaw makalaom nga pasayloon. Ikaw, tao lamang. Hunaw-naa kini, muabot ang adlaw nga mamatay ikaw, ug ang imong lawas madunot. Busa, hunong na sa pagdumot, ug pagpuyo na subay sa mga sugo sa Ginoo. Kay ang mga sugo, anaa sa kasabutan sa labing halangdon. Inay, maguol ka, tungod sa mga kasaypanan sa imong isig katawo, ayaw na lang kini pagtagda. Ang pulong sa Ginoo. Masuko o bahandianon sa pagbati. Daigang Ginoo kalako ug ang tibuok kong kaugalingon. Daigang iyang balaang ngalan. Daigang Ginoo kalako ug ayawi kalimti ang tanang mga kayuhan niya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Gipasaylo niyang tanan mong kadautan, gibulong niyang tanan mong kasakitan. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kayo o kaluoy.
nga mahadlokon kaniya. Maingon nga ang silangan kalayo sa kasadpan. Sa ingon iyang ipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug pandianon sa pagbati. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug pandianon sa pagbati. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Kay walay usa kanato nga magkinabuhi ug mamatay alang lamang sa kaugalingon. Kun buhi kita, ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo. Ug kun mamatay, alang usab kita sa Ginoo. Busa, buhi kun patay, iya kita sa Ginoo. Kay si Kristo namatay ug nabanhaw aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Miduol si Pedro kang Hesus ug nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katao ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Jesus nitubag, dili kay makapitura, kundili kapituan kapito. Kay ang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag milyon ka pesos. Ug tungod kay wala man siya igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon. Lakip na ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa iyang utang. Miluhod ang sulugoon at tubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw in town ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon. Busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tao ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya pipila lamang ka pesos. Gilabni dayon niya ug gituok ug giingnan, bayre na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw in town ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw.
apan wala siya musugot. Hinunuagi pa priso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo. Ug nangadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginlan nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon ug giingnan, "Banyaga ka. Gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo." Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos na Hesus ang sambingay sa pagingon, "Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga ato sa langit, kun dili kamo mopasaylo sa inyong isig katawo sa kinasing-kasing gayod." Ang maayong balita sa atong kaluwasan. Makaigsuonan, nining atong panagtigom karon gipahimugatan sa balaang kasulatan ang kultura sa kaluoy ug kaaghop nga gipaabot nga atong ipakaylap isip mga matuuhon, pakita, isip pagpakita o isip timaan sa atong pagkamapasalamaton sa atong kasinatian nga gipasaylo sa Dios. Makaigsuonan, kita di ay makaingon gayod with much conviction. Our willingness to forgive is an indication of the level of our appreciation of our being forgiven by God. Palihog lugarin ninyo basa Ephesians chapter 4 verses 31 to 32. Mga kaigsuonan, sumpay ang ebanghelyo sa ato ang gipamalandungan sa miaging Domingo. Sa miaging Domingo kita gitudluan sa Ginoo unsaon nato pagharong sa mga nakalapas kanato. Nining atong panagtigom karon lahi na pod ang emphasis. Ikapilaman. Sige, ato ang harungon ang mga nakasala nato sa paagi nga maaghop o mapasayloon. Ang pangutana, ikapila. Asa man taman. O kita, ang naandan yun nato, o sa artist, akong kasinatian sa nagdako pa ko, iphan na gani ka, ay jug paabtaog, kana ay jug paabtag 3. Kay usahay gani 2 paghana na og hampak. Unya dili ni Pilipinhon lang makigsuunan, Hudiyo sa di nga pamaagi kay matud pa sa mga batid sa kasulatan, ang mga Hudiyo gitudluan nga ikatulo kahigayon makapasaylo ang Dios, apan sa ikaupat silutan na gyud ka. So ang ilaha maabot og 3. Pero ang nakalahi sa tuwa ikaduha gap hana na. Makaabot ang 3, paabot na nga piti dayon. So mao nang si Pedro nakapangutana, Lord, sakto Lord, kasabot na mi, kinahanglang magmaaghop mi, magmapasayloon. Pero ang pangutana nako Lord, ikapilaman namo buhaton kini. Muna si Pedro naniguro, kay kibaw man siya nga ang Ginoo gusto gyud more than the usual. So sayod si Pedro Hudiyo biya siya, sayod siya nga pwede katulo. Iyang gipalabuan. He did his homework very well. Yan suwito gyud siya tara sa Ginoo, iyang gipalabuan. Yang ina, kapito ba? So can you imagine sa now ni Pedro pagpangutanan niya, kapito Lord, murag happy siya kay naguna na siya daan og lisod-lisod nga gidaghanon, kapito Lord. Na-shock siya sa tubag sa Ginoo kay di man kapito. 70 times 7 times. Kung kita pangutanon dayon ana biya, way gamitay kay calculator, di ta katubag dayon pila. Sa ato pa ang punto ni ana dili ikapila kundi why sukod. Countless times, all the time.
Mo ni tubag sa Ginoo ni Pedro all the time. Makigsuunan, naay problema nga ato ang atubangon kung sayop na to ang pagsabot nining atong ebanghelyo karon. Naay mga ministro sa simbahan nga mogamit niini aron pagtambag sa mga tao nga padayon lang mopasaylo sa mga nakalapas nila. Bisan pa kung ang kaso physical or sexual abuse na. They will continue to subject themselves to the abusers. Kay mo'y giingon sa Ginoo. Sayop ka na nga paghubad nining ato ang gipamalandungan karon. Wa ta tudloy sa Ginoo nga mahimo tang perpetual victims sa mga abusers. Dili kana mao iyang katuyuan. Nganong nakaingon ko niya na, ang Ginoo bitaw gilamparo man ni adtong sundalo sa Pangulong Pari. Hinumdo mo? Ang Ginoo sa gibuhat niya, nagpakahilom lang ba siya? Wala. Iyang giharong ang dautan, iyang giingnan. Mangutana ko nimo, nganong gilamparo mo man ako? Unsay salaod nga akong nahimo? Kay kung wala ko'y sala, pangutanon ko ikaw, nganong gitamparos mo ako? Harungon yun nato ang dautan. Dili tungod kay naglago ta, dili tungod kay gusto tang mubalos, kundi gusto ta nga mabag-o sila. Gusto ta nga makaamgo sila. Kana mo'y katuyuan sa ato ang Ginoo nini atong panagtigom karon nga ato ang buntugon ang dautan pinaagi sa kaayo. Nya lisod gyapon na. Pero mao na gitambag sa Ginoo, conquer evil with good. Romans 12:21. Akong balikon, Romans 12:21. Conquer evil with good. O kung sa makining good, nining atong tungo, nining atong pamalandong karon, matawag ta ni ang maong good nga paghatag og pasaylo. Pero dili kay nilisod makaigsuunan. Nganuman, kay ang tagaan natog pasaylo kadtong nangayo og kahigayunan. Di ba, puros man ni nangayo kahigayunan ang mga utangan? Ayaw in town ako og apikiha. So nangayog chance. Na sign of remorse. Na acknowledgement of guilt. So ang atong isig kaingon nga nakalapas nato, magpakita na gigtimaan nga miangko na sila, naanay tiyan, naanay pagdawat sa ilang salaod, nya muduol ka nato, andam gyud tang mopasaylo. Ngano man, unsay mahitabo makaigsunan kung andam tang mopasaylo sa tao nga nangayo og kahigayunan, atong gipadayag na kita mapasalamaton sa Dios. Kay kita usab sa makadaghan miduol sa kumpisalan, unya gipasaylo sa Dios without condition. So kana day ang timaan nga kita nagpasalamat sa Ginoo sa iyang pasaylo nga andam tang mopasaylo sa nangayo kanatog kahigayunan. Unsay mahitabo kung magdumili ta? So samara nga atong gilimod nga kita makasasala matud pa sa unang pagbasa. So samara nga nagpaka-Dios pud ta. Nagpa-hard to get. So samara nga atong gilimod nga kita gipasaylo sa Dios. Which is a big lie. Kay kitang tanan nakasala o kitang tanan gipasaylo sa Dios. Mabito mag-uol jud ko makaigsuonan kung naay mangumpisal nako nya hindi kumpisal inaani ganig style. Padre, naka panglibak ko sa akong isig kaingon. Unsaon man sagud ni sila, oy nga tanang buluyagon man kaayo. Makapamalikas ko, Padre, kay ang akong mga apo, Padre, pastilan kay ang mga gahi jug ulo. Makapanghimantay ko, Padre, kay unsa po ning mga tao po nga di man mutarog sulob inig misa. Mura mga party. Usahay matintal ko sa pag-ingon ba, pero may nagi makapugong ko, medyo ingnon unta. Manang, unsa man ning imong giari, nangumpisal ka o nagpahaba? Unsa man ka moari ka aron ngay pasaylo o gusto ka mukiha atos barangay ka ayaw dire. Ingon ni ana ang disposition nato magigsuon ni angkon ta nga kita nakasala ug busa andam sadtang mohatag og pasaylo sa mga nakalapas kanato.
Mao tingali na obserbasyon nga nadawat ako sa text nga ngano kunong daghan ang babay nga manimba. Ilabi na gyud mga minyo. Daghan kasagaran sa manimba mga babay unya mga minyo. Ngano man kuno na. Matud pa sa maong text message ambo tinuod ba ni malingaw lang pud ko malandong kay ganahan kuno kay ni sila manimba tungod kay sa simbahan ra gid sila makadungog sa mga lalaki nga kusog ang miingon kay akong sala, akong dakong sala. Na di gid mo limod ba? Di mo justify. Pinapukpok pas dugan akong sala. Diri ra jud kuno simbahan nga bapaubusanon kay ang mga laki. Mao nay gikinahanglan nato makaigsuonan kanang pag-angkon nga kita gipasaylo sa Dios. Once we do that, once mapuno tas pagpasalamat, sayon-sayon na lagamay ang pagpasaylo ni adtong nangayo natog another chance. Ang lisod lang kay ikapila, countless times, meaning all the time, ang atong pagpasaylo. Mao ni gasa nga atong pangayoon sa Ginoo kay lisod man na kay magbalik-balik, balik-balik. Nga anad bitar sa principle nato nga fool me once, shame on you. Di ba? Fool me twice, shame on me. O, di ba? Anad bagud ana munang nai-limit ang atong pagpasaylo gyud munang ang grasya ng atong pangayoon, a very precious gift, mao kini, Lord, tabangi ko sa pagpasaylo sama sa imong pagpasaylo namo. Why pag-ihap? Why pagkwinta? You don't use any calculator at all. Mao na ini kalawat na tuon niya atong hangyoon na Ginoo, Lord, sayod kami sa among kahuyangan. Amo kining giangkon sa way paglipod-lipod. Nya sa makadaghan nangayo migpasaylo nimo. Apan sa makadaghan gabalik-balik pod ang among mga sala. Aware ni ini Ginoo, tabangi kami sa paghatag usab og halapad nga pagpailog sa uban og paghatag kanila og kahigayunan kun sila mangayo niini. Haron niya anang paagiha, dili kami magpanuko sa paglitok nining linya sa amahan namo nga nagkanayon, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Amen. Manindo kita og atong ipadayag ang atong pagtuong Katoliko. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usad kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa tong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa sakro sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Walay kinutuban ang kaluoy sa Dios alang sa tanang kabuhatan. Mudangot kita karon ngadto sa atong mahigugmaong Amahan, dala ang atong mga pag-ampo. Ug moingon kita, Amahan, kaluoy kami. Amahan, kaluoy kami. Nga ang simbahan, padayong magwali sa kang Kristong Ebanghelyo sa gugma ug
Mahinangpong mudawat sa tanan nga mudangup kaniya, magampo kita. Amahan, kaluy kami. Nga sila nga mirisgo sa ilang kinabuhi, tungod ug alang sa Ebanghelyo, mapailubon, maisugon, ug malaumong, musagubang sa mga insulto ug sa mga pag-antos. Magampo kita. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga makasasalang istruktura sa inhustisya, malaglag aron ang tanang katawhan magpuyo diha sa kalinaw. Magampo kita. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga masakiton ug nanag-antos, mga gigutom ug walay puloy-anan, mahupay pinaagi sa ilang kasayuran nga sa dakong gugma sa Dios alang kanila. Magampo kita. Amahan, kaluy kami. Nga imo untang isipon ug takos alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, kaluy kami. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi ug mga kahigalaan nga mitaliwan na, makadangat sa langitnong gingharian ug sa tunayng kalinaw. Magampo kita. Amahan, kaluy kami. Maluluyong Amahan, ang imong gugma alang kanamo milabaw sa tanan namong gilauman ug gipangandoy. Pasaylua ang among mga kapakyasan. Ampingi kami diha sa imong kalinaw ug dad-a kami sa pagpasaylo usab sa uban. Subay sa dalan sa kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Minahal, pag-ampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamo alang sa pagdayeg O Ginoo, patalinghugi ang mga pagampo sa imong katawhan, ug dawata ang among mga halad, ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi, magdalaon ta og kaluwasan alang sa tanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ulang ibayaw
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa pagpakasala sa imong mga anak ug sa pagpahilayo nila sa imong panaghigalaay, imo silang gibalik pagpakighiusa kanimo pinagi sa dugo sa imong anak ug sa gahom sa Espiritu Santo. Imo silang giusa ngadto sa pagkaimo nga simbahan aron mausa sila sama kanimo amahan nga usa ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo. Imo silang gitawag aron maimong katawhan nga magdaig sa imong kaalam diha sa tanan mong mga buhat. Imo silang gihimo nga lawas ni Kristo ug templo sa Espiritu Santo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig sa pagtuaw. Santos ikaw, amahan o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo ang tanang kinabuhi tanang kasantos. Nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw og mga tawo alang kanimo aron ngagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan ani kini mga gasa himo kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas o dugo sa imong anak nga sa Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niyan ang gabi nga siya gibudian mikuha siya upan, mipasalamat kanimong midaig, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midaig, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon, nagiantos na Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw, sa iyang pagkayab nga na sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, naghalad kanimo, nining santos, ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o mga martir o sa tanang mga santos nga among kisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot, Amahan, nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panagigalaay makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna din sa pagtuog paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw din sa yuta, ang imong sulugoon, si Francisco among Santo Papa, si Jose among obispo, ug ang tanang mga obispo, mga pari, mga relihiyoso, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi, Amahan, ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan, dugtunga di sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Hingpito nato karon ang atong pag-ampo ug pagdaig pinagi sa pagsangpit sa atong mapasayloong Amahan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ay mo manang
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit niining panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Not a mile.
Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga imong gihatag kanamo, magagakunta sa among mga huna-huna ug mga buhat. Ang among espiritu magtultulon ta kanamo, diha sa dalan nga nakanihimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ning tungura sa kahilom sa itong kasing-kasing, iampo nato ang tanan nato makaigsuonan nga nagmasakiton ug sila nga maisip nato nga homebound for various reasons. O Dios, nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak, aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pagampo alang sa mga kaigsuonan nga masakiton. O gitugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman o kasakitan, mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan, ug makaamgo unta sila nga kauban sila ni Kristo nga nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Makiigsunan, nining atong panagtigom karon, wala kita ingna sa Ginoo nga ato alang ibaliwala ang sala. No. Sin, how deadly is sin, and for that reason we take it seriously. But we deal with sin, especially those who commit them, graciously. We take sin seriously and we deal with sinners, fellow sinners, graciously. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog ng misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you. Take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Discover the beauty of the Philippines.